Iya. Iya, iya. Iya. Mas, mas. Sini deh, sini deh. Bitnai makamay lamanay makamay balan matuan tunay para sa masamante. Itu putom ina itu ketaluan rona patampula barengan ay kaum kanato kay natin kanama mo kay pintilele ano ay ito si puto manyali na mga ito sa tinakse. Ito mi ko la padung ko tao di sentiya mi ko la pag di tama dasa di jaling kawan ni sigalin na raw kanya na sini. Taruam niya ko le katuwa palangiran na sa paru niya kana jang kabono pasuan na namin niya tateri na ay tacaca la. Nawana mo ni mari leban no lawasan na malungga na bagay na mabimba na sa ino malabar sa lolon mo. Mati niya tasila di tasila na sila din bertrian ja kasala. Wah, kaya man natin papalo ko ra. Ang kanay naong tulong-tulong na binti niya ang apa na bagyong pala natay pati kay si Boleng kana badan na makali kalau mabarak-barak nanya sekali makanannya. Ito minyo pala pag dito na tao din siya minyo pala pag siya nagdingin ang dito minta mabilis ko manaligo nakalangan rapa. Ito minam tindo na buting daru tab niyo yung labang kina kay calapi pada kina simpul tundok sa yari na patagala na. Sama nyali yang nyekola di kapek sa lina manali dengan lono karo sa posona ni ari salatan kanong kali kali baka. Ora na idung puncang na botama kiyo na sitiyo sa mga ni aloy sa kaparan ni pangis sa kanete. Salah dasar ni ay dali papi ka pengin na niya sa kanan na borong marasara na mamulot marana na marasa yaw-yaw na mana pinton tuyo pintalo sa salapang. Balon kita nak kena nak kejar pula ceparin nak kasar lang na laja kerja nak pula ja apa. Kami pala batu-batu na tabor na bor dalin na beso kami pala kalilin na tabor na kami dalin na tingin namon nya tijang na pasimpole. Amin. Di pala mo untung me pole. Kala tinggir dalikan na balangan niya chuli buwan ay leday palatan ay dagang bulan-bulan tamakin na sa kapon na. Niya liyang liko na lolo ni suka loloan si kata katuan ni suka di kadinya kan si kata kadodong si tanda katake si tutu pada kalama. Anja papi apa jai ko pasti salah din dan kirim niya may jangan pacara makina bersapa tahu na bunti-bunti na asing masing